Murag di na gazin normal guys, kaya brown out na po ron. Lakawan rag sa kaadlaw. Unsa naman eh. Anyway, aliwaros mi kay nagpaandar ko dali. Aga kalami daning motora. Kaning pag unang napalit nga motor kay naay charging area. Mura pag kutsi ba nga maka-charge ba? Man nagi-charge at sabad ni Dalton o kay matug si Dalton sa magnap si Ja. Na si Jai sabad kay wa pa pud giingan nga brown out ron. Hang ni bawan ugma pa. Ja karon man din brown out na usay ba way klaro gilang schedule ba. Ja murag nagrabihan naman din Miss brown out dero. Oy murag grabe naman jud wa na may pahuway brown out. Naapoy dugang aliwaros kay naay ga-harvest ito. Social mga tao dari di naman mag-abis, harvester na gamit. So gasolina na lamay kanang gamit pero maadyo man dyan kay paspas pero di ni maadyo para sa ato ang earth kay gasolina, emit og smoke, di ba? Dautan siya para sa atong earth pero karon laging mga panahon na kay grabe na mga technology ning take over naman jud. Ag manpower murag na kuan na jud, papas-papas na kay tuan na sa mga machine ag mga nanggitrabaho karon. Naay ahang mais guys na wa pa nagikuha kay ahang ibinhi na kay yellow corn mo gud na. Ag ahang kamutihan amo man nagi lampas das ni agi ning salingsing na pud pwede na pud na manggana sa panudan. Kini bang taga dari guys? O sige ra gid ni sila gani. Every 3 months ni sila mag-ani kugihan ko sila magi tanong. O di ba na drive na laman sila. Dali ra budget mahuman. 30 minutes ra siguro na. Mao pa may pagsugod ya, pahak-pahak naman. Pas kadug na inganing harvester. Basa pa ni, wa pa jud in taon ni mama pila na ni kaadlaw kay nagsigig uwan. Ja kini magungdar mo silib. Karon kaning kuan man gisibog-sibog dito gamay karong ma kaning init-init malagi ganin, ja mura naman pag dagom. Nara ba naghanang puso saging guys. Nagplano jud ko nga magutan. Di na mao nang usa kayo pa man nakabukad nga isa na nasa lipdas dahon. Kana adja tapos to baliduhan ng diha nasa lipdan. Puso ko mag-adobo, puso saging. Kay labugwaan na uwan ba? Pero basikan dya pasigurong palis kay maadto pa mo mig ubay lagi kay aggata si Dalton ning hubas na anja. Ag mga nipol sa isang bibiron, huy napueng na puro naman kinibkiban, manggigil sa baka na pa man jiwa mo gawas ng ngipon kanang kinalasan namang bagang. Sige pang panginganan ang pugtod na pud mao pa pagpalitan pugtod na pud pero tag city ra man to utso inom pagkadyo ingog mahal ang problema lang kay ladyo og palitan adto pas ubay adto ko spiritual drug excuse me bako magong pijangaw ag nagharvest naaguroy na nga kuan ba nang lugpad nga pijangaw na timahuan na so mao nga problema ka adyo ang mga bibiron karon akang daltong mga bibiron kay wa na lagi mga nipol nga buho na lakaw mi nagwat ngundoy kay ni sadyo man sa panimbang namin ning duong dari duha ka tawo nga na ako nilang paguldaghan. Da ilang ipatimbang karon kay baka kwarta kay wala lagi kuno poy palit og bugas pang konsumo. Ay labay to sa pagka harvester. Aw harvester pa to. Itawag adto. O C cat. Cat. D dog. Dog. E elephant. Oh! F fish. Fish. G grapes. Grapes. H hat. Hat. Can you give me a kiss? Please? Can you kiss me? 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 Can you kiss me on my cheeks? Can you kiss me? You don't want to kiss me? Guys, mananggi tag mais guys. Haning ibinhi. Awa. Sweet corn ni siya. Ingani jud ni siya kay katong nagbinhi ko. Ingani jud agidahang purma abi gani kog di mo turok pero ning turok ba ja. Kaning lubuon kay agsubok na ni gamit ka adyo. Ahang iilo. Karang plastic ini. Damis LTO kay garin yung miss ang kasi ang garin mo tayo? Mio nga registration. Mio nga registration? Registration bas motor sa Mio. Kita ba ka? Sama na imong kuha iuban na imong Paya ka no? Sama na iuban nagtupis. Buang na. Ila da imong idag ni iuban naman ka. Hawa na may guys og parehistro guys aning hapit mi daari sa barangay sa Kaun, sa Garcia na.
Lami nag-ilahang kuan diri tabukanan no. Kay nisuway ko kuan bato di sa ingog magujud nga na di ka kaadyo malisang ug moagi ka pero ako malisang gyapon ko. Kay namon ko fear of heights. So di tarong nas ubos pero di ka taas basta kay taas magamay na ho. Aw. Lisang nas piramida na. Tas under gas niya to just nga kay nagpalipad man jag drone. Kay lami magug-view dani tanawon tanawon ninjog ilahang river. Mo nilang panginabuhian dani kita mo lang na mga sinakuna manguha sila og bunbun. Pero ba, di ba mahurot ang bunbundaan ni Sapa, nag-ana man hinog kadaghan, nga daghang mga sako-sako. Ja 10 ora ba jud ilang Sapa gikan dinis bukid sa Garcia. Ay pila na gasto nimo tay sa pagkuan nimo tay? Sa pag hapit mo disgrasya grown. Pila na gastos pag-rehistro? Apil ka tong mga smoke test, mga sapat to diha. 1 tura apil ka tong mga smoke test. Apil 600 man tong nabayad sa kuno. Jag kuan insurance. 600 lagi to. Uri, 1,000. hapit na disgrasya grown no. Pataka ra makagpang-landing-landing. Mo beto nagiingon ni Kuya Tata nga. Daghan ko na disgrasya nga na, masipyat og landing ug di patag. Why sensor? Mo gani. Asa may next destination na to? Unta guys. Mutan-aw pud mus kaundoy guys nga pinalipdan guys. Bisan og di pa na jay ganiti kaadto pero at least kamao-mao na siya kadugad jan kay maniti naman na. Pero ang problema di na ikaabot sa kahaniti yun magguba na drone. Nagbuing na. Kas pong drone oy. Medyo barato. Okay ba nakita na eh? Wa, nay bata rito nakita na kahoy. Ituman ko ni. Bata gamay kat-kat. Nah, hipos na kayo mga tanong sa next destination. Snapit we dari sa Cambuyo Spring. Yeah. Why tao? Wa guro ni open. Kanang ba na siguro problema ba? May close siguro kayo may nagbantay na mga purok na tuwa may nagbantay. Ara ko nang lawma guys. Nanadakang kahoy punuan ni dana. Bawo murag dakit man siguro na. Kuan ko na enchanted man kuno ni. Haglukan ba? Mangga. Ano laway lin? Oo, gas naman ko. Iya pala may. Pero nalagi tayong tinga, ganahan ka dito kung pa, nag-feel lang way aslim. Pero nalagi tayong Kanang padumdog un. Oo na, itong time mo, asli mo, ang asli mo. Manamang ka, nakakip over naman ka. umama na dito. Pero ba? Ang baho ano? Asli ka, di baho ba? Double ni. Tuyo, asukal, platito, sugar, tuyo. Minta aris Bisaya.